Be, kung makaagi mo diri idol, kung makaagi mo diri napita, pangitaan ni mga idol. Ato siya isok-sok diri. Ato lang pilo na gamay. Muna iyahang lugar. Pasindig makaagi mo diri na pang snack niyo mga idol. Hindi ko na siya matangtang. Alright. So basi makaagi mo diri idol. Basi makaagi mo diri mga kamax no. Muna yung location. Sabi siya JMC Plaza. Sa pagkauna. Grahin ako mga idol. Alright. Let's go. Muna yung location mga idol. Muna. Basta pangitaan niyo mga idol. Nadir dapit oh. Isa ito klaro. Tura. Alright. Grabe mga idol, grabe ka traffic ganiha mga idol. Kay maamon daron ang pag-una ang unang nobina no sa Senior Santo Niño, hapit naman na sinulog. Grabe ka traffic ganiha. Halos usa ka oras siguro tuyok diri dapita mga idol kay sige tag pangita asa ta dapat mag U-turn, asa dapat mag left turn kay halos tanan no left turn. Alright, bye mga idol. Grahin ako. Murag naka 8 completed orders naman guro ko karon. Siguro nasa mga 1K siguro mga idol. So that's all. Thank you. Bye bye.